Lugdig ako likod. Wako. Sara ka po ang lugod. Itaw kita naglugod. Ato nga di man iuli, di man imao. Kampi isa ba? Anak, kuning mo yung Man maabot sa puan. Aywa. Awas sa. Ini. Sayang lang itong buko natin. Sabon ni. Oh, lugdi, be. Luguri, bato. Buktat nila. Balik. Wala na. Be. Kailangan ng tigulang man na panagsara maligo. Ito nauman. Nya, tempo-tempo kay dali na pa ng hotel isa na di na mao ni. Ako sa kwa ano. Di din mo kaya adlaw-adlaw la. Huh? Di mo kaya adlaw-adlaw maligo. Makaya man. Kabulan, di ba? Sige, ilis na nina. Asok sabon. Nagatuig, ligo. Uy, Tuig na po ligo. Wala. yung keyboard ko sa ko. Ha? Kumala pa kinsip? Be. Asay na anak. Asay di mo Tubig, makuha. tubig naman. Basa na! Unsa man ang isa ka kamot bongkol? Nga wa man na mo anak. Masabod ang ako donggang kay hubag pa na ah. Ipatsampak ang bubog kaya makagot ang huling anak. Dili ba ani? Dili na nako kaya pag kaligo, pag ilis, di mo na ako areglahon. Kay mo baos ka kay ako may nag-areglar nimo karon. Areglar ka? Hoy. Dili ko sa tae, si ate sa tae. Ikaw ang mag-ilo. Ate, mga tagligo. Sorry, ligo, dili ka tae. Para ba tae ganyan sa imong burip. Pangawaya ka na. Wala, tae. Neha, oy. Agay. Tinsog lang siguro pag maayo pag-ilo ng may kitara ako, bigyan mo pagkabaho yan. Ha? Na,
Lugton. Bunan. Lugdin. Lugdan. Lugdin. Log din. Ay naman to. Baligo naman. Isa. Sabi na. Nakapila deh ka magtugod lang. Wa ko mo content ka to kay wa ni mo iduot. Naman to. A few moments later. Nakatik-tik mo ni ako gigamit ahuman ako naligo, nagamit naglotion ako mo ni akong lotion katong hinatag sa isa to kada kuan. Lain nasod. Ganahan ka sa bawa anak la. Mamot eh. Guwapa ka anak la. Awista na ka. Sa? Awista na ka pa. Picture ka. Nasi namin ila madam. Di mag-picture ka. Na daw pumut. Mo ni siya. Lotion ni Lola. Kaya ko bila. Wala, tagay ko la. Wala, tagay ko. Wala, tagay ko la. Sa tele. Anak kuso-kuso ha isa. Eh larwag di mo rin. Ulas wasngit lang ang imo si mo. Kapikas. Artista pa day ka. Ni. Artista nga way ligo. Na, sa sapa. Na. Nindut. Kasa. Diwi kay mahumot. Diwi sa ilong. Taas kag ilaw. Dili, mataas ang ilong. Unya. Matulog. Di man ka matulog. Matulog ko Wala magumanag. dili ko taas mo Kuan. kay di man ka matulog. Matulog ko magumanag sa pa. Mm. Magwaligo pag kanina. Inan ako si mama. Sa man pud nila. Sa Sa nawong. ayaw pagpislita. Di sa ha. Ay, dili na. Di sa bawal. Bawal na. Bawal. Hindi ni masikreto lang. Puti. Daw. Papa, ang ba man. Sa sunblock. Uy. Kagwapa. Magawista. Magawista. Ha? Magawista. Mag-live. Muradag artista. Ti anak la uy. Paon pa. Ganito, puti kayo ang liog. Dahil po na sayang liog. Wala. Dili na, unay po na. Na, pakahilo ka, anak. Maka. Mana na ka, mana. Maka. Mahilo. Mana na ka, mana. Ay, kuan na ka, mana. Nakakabuti. Sa-isawa ka, ganon. Lagi nakakakaon, isa-isawa ka. Kuan ka. Mahilo ka na, mana. Hilo. Kan ay. Dili na. Dili na po di sa
daw manang mata. Na, ang magpalit ko balay. Manang gamay. Palit ko balay. Papa, palitan ko. Palitan ko bataw. Isa may palit. Si Papa! Ilan ako si Papa. Nana ko. Papa, palit ko balay ang gamay pa. Nana ko. Balay-balay? Oo. Asa man dapit? Dito sa kuan. Sa pangmas ko. Dito sa kuan. Sa pani. Sa palengke. Dito na sa palengke. Ilan ako si Papa. Nana ko. Papa, palit ko balay-balay pa ako sa palengke. Anak ko lang. Namang kwarta si Ay, namang kwarta si Papa daghan. Eh. Uy! Nagapahan na naman. Ay, muta. Ay. Kaligo na siya. Ikaw na siya maligo. Baho na kayo ka. Ikaw mo. Unsa siya? Baho siya. Walay ligo. Walay ligo siya. Ikaw. Wala. Naa. Wala. Ang saban mo ko sa pa. Ang saban man ko sa sapa. Baong kalibot ko. Kaming Kuya Gunggong, Tita Aying. Ligo man may karoon. Ligo ko banon. Banon man ko Laban man ka. Kabanan man ko ako. Laban man ka. Tanang bata, patulan. Ang tanay siya, ang tanay mo malam. Kalaban naman siya. Unsala, unsala. Kalaban naman siya. Bukad lang mga baba. Sana yung baba. Wala. Sana yung baba lang. Bamanana. Simot din sa landing. Siya? Hindi mata. Lola na daw na. Saba. Maura to among vlog mga katiktik. Camping mo diha. Kanunay. Bye-bye.